ko'y pang maoy guys, magunahuna na jud ko while nag-music ni ba. Magunahuna na jud ko. Pero gibiyahan mo ko niya. Tingnan dyan, di ko na biyahan. No? Ay, sige maoy guys. Kay mamiss ninyo ang mga panahon nga mga happy moments no kung magsige mo maoy. Mamiss ninyo ang mga chance. Mamiss ninyo ang mga happy nga mga moments sa inyong kinabuhi. Ayun nga po. Ayun nga po ninyo guys. Karon murag nag-sale mo tong Lazada guys. Nag-sale tong Lazada. Nag-sale tong Lazada og 7/7 sale, di ba? Nakakuha man mo ana kay kinsa man gyud di mabudol aning Lazada no nga. 7/7 sale niya, barato ra pud ba? So karon nakanuna ko last week or last month masig to, last week pa to. Basta pag 7/7 sale sa Lazada. Ning order ko kay kuan man magusik-usik sa kwarta. Joke na ba to guys? Kay ganahan ka mo palit ba mo try ta. So nako ipakita nga box ninyo ning abot na ako ang gi-order nga parcel gikan sa Lazada. Pero Lazada baka naman. Pa ako mo ipakita ang parcel guys. So dara dara guys. Mura na yung parcel gikan sa Lazada nga akong gi-order ako. Nag-order ko JBL nga kuan ba? JBL nga kanang tawag nga na JBL nga kanang speaker guys ba kay kanang magmay-maoy ta. Mura mo jud na uya boy. Kaya kung ganahan ta magmaoy guys ba, so natay pang sound trip na to. Kauban to mga barkada or asa ba ka mag-outing diha. So ato ning ablihan o unsay porma sa JBL unboxing ani. Ang ako din palit ani guys sa Lazada is 678 katong nag-sale sila ba 77 sale nila so 678. Unya murag na pa ni pagkapin guys. So ay na ato na ning unbox Lazada. Baka naman Nate proof dire nga ako dun ni siyang gi-order sa Lazada itong pag-sale nila. So blihan na to ni kay ganahan ako magmaoy. Yan to papakita man ako sa kuan. Pakita man ako sa pag-abri box. Indot ganino kay ilang gibutang og bubble wrap ba nya kaning bubble wrap ito guys kay satisfying. Satisfying man sa dunggan. Satisfying ito ni dunggan guys kung nakakuan mo. Satisfying. Nabi to kay video na guys katong bubble wrap bito. No? Nakabantay ba? Saan mo tabi? Gaya. Ana, man. Handle will care man daw. Ting tong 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 ting tong. Nabrihan na to guys. Hello. Dara? Wow! Unsa gani? Dara guys. Sale day mo ha? Nag-sale day ang Lazada. So, kanin. Awara ko na guys. Murang batang nakadaog og luto ani. Tara na guys, ako ipakita tong JBL nga speaker. Speaker ni siya. So kung ganahan mo magmaoy, kay gibuwagan mo sa inyong uyab. Palit na mag JBL guys. Ngano lagi naguyab-uyab tuwa. Namirisi noon. Mao na ni atong JBL pangpasaon so kung ganahan ka magmaoy dia. Ito ni ablihan. Ablihan na po ni. Ablihan na to. Nana jud kay pangmaoy guys. Di na headset. Kanay kay murag tibok barangay. Makadungog yun. Murag jud kag nag-shopping og mall ani gikan guys ini ngane nay gunitan na. Tara. Mo ni siya kuan color. Sabi color ni. Black day black. Black color to ang gipili kanay black. So nindot kayo na Bluetooth. Murag Bluetooth man ni siya guys. Bluetooth nga speaker JBL. Nade siya charger. Charger niya yang cord ba ni? Orange color. So dira guys ito na ning ablihan JBL black color. Black color guys. Unya ato i-on. Pero di lang ta mo pa music kay copyright ta sa Facebook ani. So nanad gud jud koy pang maoy guys, magunahuna na jud ko while nag-music ni ba. Magunahuna na jud ko. Pero gibiyahan mo ko niya. Tingnan dyan ko na biyahan. Ay, sige maoy guys. Kay mamiss ninyo ang mga panahon nga mga happy moments no kung magsige mo maoy. Mamiss ninyo ang mga chance.
ang ma-miss ninyo ang mga happy nga mga moments sa inyong kinabuhi. Mo nang ayaw mo sige gmaoy. Mura na akong ika-recommend ninyo guys. So ano na punta kani pagkapen gaming headset. Oh, gaming headset man eh. Oh, so gaming headset ato ning abrihan. Ato ning abrihan. Pagkapen man ni guys. Oh, ato ning abrihan. No? Gaming headset. Sa. Huh? Satisfying kayo ba? So gaming headset ni siya guys, unya blihan ato ni. So ato ning ikuan isukod sa atong dunggan, atong ulo kung kuan. Kung maigo man ni sa atong ulo ni nga headset. Tara. Oh. So dera guys, gaming headset, pro gaming headset kani. Oh. Mura tag na sa call center. Hello? Mura tagnas ko ano guys. Nas call center ba? So gaming headset. No. Pagkapen ni siya, pagkapen. Itong isod balik. Dayon kani. Napay usa ka nambot dun sana Romos power bank guys, pagkapen. Pare butang ang link guys nasa comment section. Kung di sa ako ning palit ani kay para makapalit sad mo ba. Kay kuan man na share your blessings no kung asa ka ning palit kay naganahan mo ko ani. So ako mong i-share pod ang link ani para mo palit mo adto. So ning ablihan. Kay in case of emergency guys ba. Kung kita mag-burn out no balik 1 year. Mag-burn out balik 1 year ba. Kunya na kay power bank. Kani power bank. Romos. Oh, Romos ba? Saka pagka-brain eh. Ito ni. Dara. Ito ang blihan. Oh. Kani. Power bank. Oh, dara guys. Digital. So na siya battery percentage guys ano. Oh, kana makitaan niyo mga na. Battery percentage. So, again, why pagmahay nga ni palit ko sa Lazada 687 pesos. Kanay ra akong gipalit guys. So nya nay pakapen kanay gaming headset o kaning Romos. Dayon, ako ibutang sa link sa ubos kung asa ko ning palit adto kay para makapalit sad mo adto guys para nasad mo ingani kung mo palit mo JBL nya na mo yung mga ingani pod. So, moro to and na kay pangmaoy guys. So, moro to siya guys na untag nalingaw mo sa akong gipalit karon sa akong kuan karon sa akong parcel nga ning ambot gikan sa Lazada. And then Lazada baka naman no? Law of attraction guys. So mo na siya JBL unya makita na buta sa sunod nako nga video and bye bye.